giingon ang atong Ginoong Hesus sa Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 13, versikulo 35, nga ang mga tawo sa kalibutan makahibalo nga iya kitang tinun-an kung aduna kitay paghigugma ug pag-alagad sa uban. So magpadayon kita sa atong pagkinabuhi ug pagpaningkamot ug atong paningkamutan kanunay nga atong paharion sa atong matag kasing-kasing ang ato ang Ginoong Hesus. Sa makausapa, ang pagsunod lamang sa kabubuton, balaod ug mga pulong sa atong tinuod nga hari nga mao si Kristo ang maghatag kanatog kinabuhi nga malinawon ug malampuson. So happy festa pag-usab katawhan sa Diocese sa Tagum ug viva Kristong Hari.